Kung manguyab gani ka, imong hangyo, kung mohangyo ka sa imong gipanguyaban, ingon nimo. Mahal. Pag ako ang sagutin mo, luluan talaga kita. Ah, binuang ka man na imo ah. Binuang gud taon, kabalo ka kanang luluan. Pasabot ana sa Bisaya, ikaw ra kong palanggaon. Ah, na Di ay na na. ka. Ah, Sa- mo di ay kita na. pa. Salan maning wa may signal. Ah, oy, klaro ni si Udit, oy. Signal nawala. Apil ang kurinti. Sus, gimingaw na ba ko sa kong uyab nga Tagalog. Ah, tatakuan ni kahoy. Basig na yung signal sa babaw. Sakon ko ni. Laban lang, Char. Kay naghulat na ro siya. Ah, Muka sa kaani. So, lisurar magining kiway signal. Emergency call. Ah, Tos babaw ni. Ah, sus, laban lang char. Kay gahulat na ro siya. Sus, emergency call siguro magining na signal sa babaw. Ah, bahala na. Gimingaw na ko niya. Ah, ah, ah. Nan, kasakan ako. Bahala. Lahat na na signal, one bar. So, salamat, Jude. Yapit na po nalubat tao ni Silpuna, oy. Tawagan ako siya. Wala, nag-ring na. Tubangan na, darling. Gimingaw na jud ko kayo nimo. Ha, balin ko aris babaw. Wala, nag-ring na jud. Ah, ari ko aris babaw. Ang tawhay na mo istoryahan eh. Ah, ah, maayo. Kabot na gid ko. Tubangan na taon, darling. Tubagan na taon, please. Please, tubag na. Hello, darling. Darling, kumusta ka na? Okay lang. Maganda pa rin. Ah, okay lang. Pasensya ka na, darling. Talagsa na lang akong tatawag sa'yo. Kasi, wala-wala talagang signal dito sa Amoa. Okay lang, darling. Naiintindihan naman kita eh. Salamat. Uy. Unggoy. Na? Unggoy. Oh. Ay tao di ay tao. Nanawag, nakikistorya daw. Grabe ah. Pasignal to si Babaw. Oh, tos babaw na pasignal kalauya. Lisod gining gugmahan ba. Ah, ah. Maminaw rata, maminaw rata. Darling, huwag kang magkabalaka ha. Tisa ra ba gud? Di ba karong tinguga mura marog Charlie? Sa karon ko nato be. Pero na ang nahong be. Oh, si Charlie gyud. Si Charlie gituon ah. Kapatong pagi ang kahoy. So, Oh, Kasi, ikaw rin jud akong uyab. Wala nang lain. Kani pa kabalo mo Tagalog. anong sabi mo? Marami kang uyab dyan? Ano dyan? Hindi naman dyan ang akong pangalan. Siguro may lain ka nang ipinupuli sa akin ah. Ano ba ang pinagsasabi mo dyan? Hindi kita maintindihan. Dili magud ako si Jan. Si Charlie ni, darling. Si Charlie ni, dili ni tao si Jan. Hindi na talaga kita masabtan, darling. Ay, iwan ko siya, darling. Hindi ko maintindihan ang mga sinasabi mo. Mas mabuti pa, ihinto na lang natin to. Darling, ano ang ibig mong ipasabot? Ang ibig kong sabihin, maghiwalay na tayo. Ayaw ko. Hindi ako susugot. Na maghiwalay tayo. Darling, mahal talaga kita. Kasing mahal ng bugas sa amin. Ako, kung Tagalog rice gutan, expert kay kuana. Nimo, sabagay, maayo ka mo Tagalog. May kay kuana mo Tagalog. Basta nang kabalo ka kung saan pagpanguyab. Ah, di ko kabalo ana, pero para nimo, murag sayo na ra nimo. Oh, tudluan na ka. Sige be. Kung manguyab gani ka, imong hangyo, kung muhangyo ka sa imong gipanguyaban, ingon nimo. Mahal. Pag ako ang sagutin mo, luluan talaga kita. Binuang ka man na imuha. Binuang gud taon, kabalo ka kanang luluan. Pasabot ana sa Bisaya, ikaw ra akong palanggaon. Ah, na, Di na, na. ka. Ah, mo di kita na. pa. Alam ko, darling, na mahal mo ako. Pero, yan ang desisyon ko. Sa simula sa araw na ito, pinapalaya na kita. Napagilain. Sa po na. Tong dito ko sa Manila, kabalo ka kung ano, pila ka buok kang uyab dito ko sa Manila? Sige, pila magid imong iyab dahil dito. 5 ka buok. Asos, daghan na gunagiog. Oh, kabalo ka unsa nako pagpanguyab sila? Kabalo ka wala? Wala. Oh, siyempre, Sige, wala tudlo kabalo ako. kay ako man eh. Tudluan ta ka. Sige. Ngayon na nako na sila. Manguyab ko ko sila noon. Mahal. Kapag maging tayo na, uupahan talaga kita ng bahay. Ha? Uupahan ng bahay? Bastos man na. Hindi na bastos. Ha? Kanang uupahan kita ng bahay. Pasabot ana, pagamaan ta kag balay. Ah, ikaw manguyab ka mo na imong irason, sugton dayon ka. Mo di nang way dayo yung daduwa sa babae. Oo. Sugton dayo. Uy, duwa-duwa sugton dayon ka kay gamaan ko kag balay. Uupahan kita ng bahay, di ba? Ito gito. Ganon ako kagaling pagdating sa Tagalog. Darling, malaya. Paminaw darling ha, kay na ako'y balak para nimo. Gitay tula ni siya malaya. Paminaw ha. Andam kumulat, mapanos man ang kanon. Malaya man ang dahon, manggawas man ang daghang sipon. Ug mahulog man ang akong silpon, patay nahulog. Kung pagkamalasa. Ah, Be ako na pod. O gikan sa English pa yun sa Bisaya. Sige. Bisaya, Bisaya sa I don't know. Wa ako kabalo. Bugo madaway ka na ingon ka bright ka na. Wa may kabalo ato. Tingnan ka nang wa ako kabalo dili na maoy binisaya I don't know. Bugo mo kang kunaha ta. Ta may pa yung pauli ta mga upan Sa pangahol na ta diri. Dugay ta kayo.